Higala kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes karon pit Utso ning sa Pebrero ning tuiga 2024. Sangan sa Toy Station Manager Pastor Robin Solapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay Ang matod sa Hanay sa balita sa Lasyate. O karon sa uluhang todling sa itong mga balita lalaki dakpan sa baybas operasyon na pulo ka gramo, sa gituang siyabo na kompiskar. 13 ka mga barangay health workers gipasidunggan sa City Health Office. Iligan tapuan sa rehiyon sa pinakaubos nga krimen. Bulag nga investigasyon sa kahiwian nga gikalimbigitan sa hipe sa LTO. Ipaigayon sa DOTR. Listahan alang sa musunod nga hipe sa Philippine National Police wala pa na sa DILG. PNP, dili magtuman kon magpatuman sa arrest warrant versus ex-president Rodrigo Duterte kung ugaling imando sa International Criminal Court. PNP, kon na DOJ nagpabiling walay direct o ga indirect contact sa International Criminal Court. Balita sa gawa sa nasod, libuan ka mga trabaho ablihan sa Israel ngadto sa mga Pinoy, human ang alert level 2. Balita sa kinabuhing Kristohanon, International Christian Concern, pagadumalahan ang International Religious Freedom Summit. Ine ang uluhang tudling sa tumabalita balita nga dalit kanato ning istasyon. O 106.7 sa inyong FM dial ang bugtong radyo sa dakpayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. O karon sa kumpleto nga detalye o na sa balita din sa iligan nadakpan sa bypass operation sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 10 ang usa ka lalaki og ang iya ang kaipon sa Poroxize Barangay Saray sa nakalabay ng gabi. Napalitan ang lalaki og 500 pesos nga balor sa Cebu og nakuha usab ang lain pang mga pakiting adunay suma total nga 10 gramos nga ginudahang siya Giangkon sa suspek ang krimen apan sumala pa niya dili niya kauban sa pagbaligya ang iyang kaipon. Ginakop usab ang upat kalalaki nga nasap ng migamit og druga sulod sa panimalay sa naasoing suspek. gipasidunggan sa City Health Office ang 13 ka mga nurse o midwife sa ila dedikasyon o kontribusyon sa ila ang tagsa ka sa kabarangay. Tungod nila, daghan ang natuluan sa family planning methods nabakunahan nga mga bata na patuman ang National Tuberculosis Protection Program o nahimong pinakadaghan ang iligan sa natambalan nga pasinting adunay tuberculosis. Si Colonel Leone Royga, nga nagpresentar sa Congressional Office of Iligan City nangulo sa pre-construction meeting kagapong adlaw aron sa pag-rehabilitate o pag-upgrade sa mga naguba nga bahin sa Iligan City Diversion Road sa Barangay Hinaplanon ang proyekto nga gihatag ngadto sa EHM Builders adunay budget nga 3.2 million pesos o gipaabot nga mahuman sulod sa 63 ka mga sa kalendaryo Gipahinom ni Colonel Ga ang kontraktor nga makigalayon sa barangay sa lokal nga kagamanan o ang ubang nga stakeholders aron masiguro ang kalidad sa proyekto. Kon kini mahuman na, gilauman nga makahatag kini og mas paspas o mas komportable nga pagbiyahe sa katahang iliganon. <tinyo> Pinakaubos sa ginaghadong krimen sa Iligan sa Tibuok Rehiyon na Jes niyato Oktobre hangto Desembre sa Niaging Tuig. Base kini sa report sa mga otoridad at sa first quarter meeting sa Special Action Committee on Anti-Criminality. Nagsunod sa Iligan City bao kagayan Cagayan Oro City o ikatulo ang Misamis Oriental. Gipasalamatan ni Mayor Frederick Shaw ang mga taga Iligan City Police Office sa ilang pagpaningkamot o giawhag nga sulbaron ang uban pang krimen sama sa pagpatay kang Kiara Pansakala ni Ato Nobyembre 1 sa nakalabaying tuig. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalailang gulas pamantalaan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitaan ning istasyon. O 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Target karon sa Department of Transportation nga magpahigayon og bulag nga investigasyon sa sumala pay kahiwian nga gikalambigitan sa hipe sa Land Transportation Office. Kini ang gimando mismo ni Transportation Secretary Jaime Bautista Bato kang Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza. Adunay kalabutan kini sa gipasakang reklamo sa Transportation Group nga Federated Land Transport Organization of the Philippines sa ahinsya gibulgar sa transportation group nga aduna sumala pay nahitabo nga kahiwian partikular na sa digitalization sa LTO sumala pang sekretary Bautista gipangayo na niya kang mindosa nga magsumiti o pagpagtinaw o kuminto mahitungod sa nasuing aligasyon. Kini aron aduna sila tukmang mga uh, disposisyon o rekomendasyon kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. samtang gisiguro usab sa kalihim nga mamahimong patas ang ilang investigasyon o ilang usab kining ipahibalo ngadto sa publiko. wala pa nakasumite o listahan sa mga posibleng muhulip um, isip hipis sa nasunong kapulisan ang Department of the Interior and Local Government nga to sa buhatan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kini ang ipadayag ni DILJ, Sekretary Benjamin Abalos Jr. nga halos usa ka bulan na lamang ay ang nag-ung-ung nga matapos na ang extension sa pagpangutugdanan ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. sa umabot nga Marso 31 ng tuiga. Gisol ni Sekretari Abalos nga kontento siya sa trabaho ni General Acorda. apan sa pagdumala nini tibok ka pwersa sa nasudnong kapulisan apan bisan pa man wala gilakbitan ini ang hinungdan kon nganong wala paghihapon sila nakahatag o nakasumiter o galistahan sa posibleng mga kandidatong mupuli kang General Akorda Isip Hipi sa PNP may numduman nga niya 3 sa tuig 2023 dapat untang magretiro sa serbisyo si Akorda sa edad nga size apan gipalugwayan pa kini ni Presidente Ferdinand Marcos hangtod sa Marso 31 ng Tuiga 2024. Gebarugan sa Philippine National Police nga dili kini sunod o galing magpagawas o kamanduan ang International Criminal Court kabahin sa pag-aresto kang kanhi presidente Rodrigo Duterte kini ang gihatagan ng katinawan ni PNP Public Information Office sa Chief Police Colonel Jen Fajardo sobay sa nahimong pamahayag ni kanhi presidential spokesperson Harry Roque nga do na sumala pa kini nakalap nga impormasyon mahitungod sa gipagawas nga arrest warrant sa ICC batok sa kani presidente. Sumala pa kang polis Kernel Fajardo, wala nila na sayran kon asa kon kinsay source ni Roque. Apan tataw sumala pa niya nga wala pa nadawat nga bisan unsang informasyon ang nasudnon kapulisan kapulisan may tugod dini. Eh. Pagpatinaw pa sa official, mahimong magpagawas og warrant of arrest ang International Criminal Court uh, batok ni bisan Bisankinsa apan uh, laing istorya usab sumala pa niya ang implementasyon ini Katarungan sa pulis Colonel Pardo suportado sa tibok pwersa sa kapulisan ang mga una nang nahimong pronouncement sa kagamhanan kabahin sa naasong isyo nga naghatag usab og kawalay jurisdiction sa ICC sa atong nasod dunga ni ni subling kitato sa PNP nga adunay epektibo nga kaugalingong judicial system ang Pilipinas may nga mikuyanap ang maong hisgotanan dihang magpagawas og video si Roque nga dili siya makatulog human nga makatawag kaniya kung da, niya ang tawag, gikan kang kani Presidente Rodrigo Duterte kabahin sa posibleng pag-aresto nga ito kaniya, bisan unsang orasa. Wala usab gilakbitan sa ang hinungdan sa posibleng pag-aresto kung kang Duterte o may usab nga kanhi siyang gimbestigahan sa ICC tungod sa dugoong war on drugs campaign sa panahon sa iyang pagpanguntong ranan kaniya ito isip Pangulo sa Pilipinas. May usab nga una nang gipanghimakak sa Armed Forces of the Philippines, Chief of Staff General Romeo Bruner Jr. ang mga aligasyon sa pagtangtang sa Task Force Dabao tungod sa pagkahimong loyalista ni Ining Duterte isip e pagpangandam usab sumala pa sa mamahimong pag-aristo batok ngadto kaniya. Nagbarog ang Department of Justice nga dili makigalayon sa International Criminal Court ang gobyerno sa Pilipinas kini nga adunay kalabutan sumala pa sa posibleng uh, pagsikop o pagdakop kang Kanhe uh, kanhi presidente Rodrigo Duterte sumala pa kang uh, justice secretary Jesus Crispin Remulla walay direktang koneksyon ang uh, naasoing international court sa DOJ gibot sa kalihim nga wala kini ideya sa gikaingon ni kanhi presidential spokesperson attorney Harry Roque kon duman nagpagawas o online message si Roque nga nag-ingong nakadawat kini o tawag gikan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte humanining mitambong sa Osaka Chinese Embassy Reception ni Atong Nakalabang Simana. Gisulte ni Duterte nga adunay gihoptang informasyon mahitungod sa pag-aresto nga ito bisan unsang orasa gipatin aw usab ni Roque nga kini mao ang gikan sa masaligan nga kontak sa Davao. Nagpagawas usab kini og pamahayag gumikan sa planong idisman ang task force sa Eastern Mindanao Command. Gisulti nini nga walay instruksyon sa gikan sa ilang headquarters aron nga tangtangon ang naso nga task force. Kalabot nini mao kini ang nahimong mensahe ni presidential spokesperson Attorney Harry Roque sa Davao hugot usab kini ipanghimakak sa Armed Forces of the Philippines. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gianunsyo sa embahada sa Israel nga sa nasod nga Pilipinon ang pag-able sa libuan ka mga trabaho dito sa Israel. Human nga ninaog na sa alert level to. Sumala pa sa Israeli ambassador to the Philippines sa Ilan Flos nga ang uh, pag-deploy sa mga overseas sa Filipino worker nga to sa Israel magdepende lamang sa kondisyon sa Philippine government. Dogang paniflos nga kasagaran sa ablihan nga trabaho sa Israel. Ana sa mga caregiving jobs, construction industries, hotel o agrikultura. So pa usab ni Flos nga ang kahibalo sa mga Pinoy sa pinulongang English mao ang rason nganong kumpiyansa ang Israeli nga mukuha og overseas sa Filipino workers. <tinyo> O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, pagpanguluhan uh, sa International Christian Concern ang pagsaolog uh, pagsaulog sa International Religious Freedom Summit nga tambungan sa gatusan ka mga religious freedom advocates gikan sa nakalain nasod sa kalibutan. Ang nasoing summit nakasintro sa pagpakita sa pagkaabuso uh, sa religious freedom sa mga kanasuran sa kalibutan. Nakasintro usab sa nasoing summit ang kaagi sa mga Kristohanon o uh, pagpakita sa mga mga kanasuran nga naglotos og mga kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanaba sa dagan sa panahon ang Easter uh, Easterless para makapiktar sa nasod nga Pilipinon. Karong adlawa ang mga rehiyon sa Davao, Karaga, makasinati og mapanganoron nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga -katag mga pagulan, kilat og pagpanalugdog, epekto sa Easterlies Ang ubang dapit sa Mindanao makasinati og panalag sang pagpangdagom. Ngadto na sa mapanganoron nga kalangitan inubanan gihapon sa patak-patak ka -patak mga pagulan, pagpangilat, pagpanalugdog, epekto sa Easterlies og localized thunderstorm. Hinay nga na sa kasarangan nga hangin ang sa silangan ngadto sa silangang sa amihan ng silangan direksyon o ang kadagatan hapsa ay nga kasarangan ang mga pagbalod. Sukod so, sa temperatura din sa Dagbayang Siligan ang kabugnaon na nasa 24 ang kainiton musangko sa 30 degrees centigrado ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6.23 o musaw po niya sa alas 5.58 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibok ang Hanay sa balita sa alas 7. Nga dalit ka ng istasyon o di XSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa angkor Broadcasting Corporation. Sangat sa tiksuat sa tumbalitang international o sa kinabuhin kristuhanon, pit sa balita lokal, Coney Island. Sa Station Manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya, Nonoy B. Magpasalamat o moingon May buntag iligan.